Tungod sa kusog nga ulan, sukad pa kagabi Hunyo 17 hangtod kaganihang buntag Hunyo 18, daghang kanal ang nangbara og adunay mga punuan sa kahoy ang nangatumba. Daling girespondihan sa mga personahe sa City Engineers Office sa General Santos City ang nagkaniyang weather-related emergencies sa tibuok syudad. Kaganihang buntag, gihawanan sa mga personahe sa City Engineers Office ang kalsada sa Barangay Katanggawan ug Cunel tungod sa natumba nga mga punuan sa kahoy. Giatiman sa nila ang sand build-up kon paghipo sa mga balas nga naa sa kalsada sa Barangay Mabuhay. Girespondihan sab nila ang nahugmak nga bahin sa concrete pavement sa Ariola Street duol sa usa ka ospital aron masiguro nga luwas ang mga motorista o pedestrian. Padayon ang serbisyo sa City Engineers Office adlaw-adlaw aron mapadayon ang kahimtang sa Jensan nga mas luwas, hinlo ug mas sayon nga madtuan sa tanang residente.